Okay, ara tama kay galan sundugang hisgutan itong balik-balikan gamay may gala kay sa ako nang giingon. Nag-post man gutos ay may mga kaygalaan kay tubag to niyang Sandro nga matod pa si Sandro ni ingon nga kanana ang na isyu ni mahigalang dili igsuon kini si Aimee. Kada kung isyuhan no nga sa pamilya ba si Aimee Marcos dili na igsuon ni Bongbong kay kana si Aimee anak ko na atong Lacson day. Nga kuan unsa man nagkauyab dito sa Lacson bidama sagulan tala ning marites niya atong istorya. Pero dili na first time nga nanggawas ng istoryaha. Kaniadto pa na nanggawas ng istoryaha mga kaigalaan nga kinini ang si Imelda doon na ni mga higalay uyab-uyab kaniadto matod pa. Unya chismis na. Kaniadto panahon na doon ay daghang mga marites na gito panahon na. Bisa ganit daghan ang mga chismis kani bitos BBM. Si BBM dakin gichismis man po na nga igsuon na silang Grace po. Na chismis man ganit po niya kinis Grace po anak ni Marcos. Wala kabantay mo to pagdagan og pag-eleksyon kani adto nga si Grace po gituki gani na mahigalag unsa gining iyang pagkatao ha. Ngano ba ning kalakiha nga didto ko nakit-i ko sa Iloilo mo ni mouna unsa ba giyang kagikan wa gina masuta ni Grace po. O kinsa gid ang ginikanan wa gyud no bisan pa man og kwartahan na sa Grace po mga higala na senador na gisubay na mga higala kay dagan kag presidente kana mo dagan kag presidente utingkay ka man ginandapita. So question na siya kay kana god si Grace po sinagop lang na mahigala ni Fernando Po Jr. og ni Susan Roses sinagop lang na so doon na siya amahan. Gipangita na nila kinumdum mo nga gipangita gina to pagdagan ni Grace po. Nagkontra si Grace po si Duterte, Miriam, mga manang panahon na. Si Binay Maruhas. 2016 election ako di ko kalimot na kay usa ko sa panelist didto mahigala sa pahigayon sa presidential debate diri sa Cebu mga sukitig paminaw. Kanang mga isyuham utingkay gyud na. So giutingkay na kanas Grace po igsuon na ni kuan BBM. Kay kuha na siya ka na ang Papa nas Marcos. Kaya karon kanang isyo, dugay na mga isyo ha, pero manggawas ba? Si Aimee, dili anak niya itong Lacson ko no, o niya kinis BBM, si Grace po, anak ni Marcos, igsuon na sila ni BBM, nanggawas na, kanapos BBM, maulig ito. Na ipeskulas gawas sa nasod, nadunggaban dito, namatay. Nya na ako nagipuli lain mahigala kay dunay look alike. Bida ning mga istorya mahigala. Mo nang gipuli nas BBM. Sus kung kini mga istorya manggawas mga sugid ti paminaw, matubag ni kay man si Aimee. Og dili ko igsuon sayon na balik-balik sa tudong katong iyang post dong. Giingon ni Aimee ay. Man to iyang post bagamay lang ha. Ingon siya ato lang itapan ilang post ni Aimee og ni Elisa mga higala. Ingon si Aimee nga gustong paingayin ni Sandro ang usap-usapang hindi ako tunay na kapatid. Isa lamang ang solusyon. Magpa-DNA test ako, magpa-hair follicle test sila. So, tubag mahigala, gi-address niya Aimee kung di ko igsuon, magpa-DNA test ko. Pero niyan challenge po, magpa-follicle test mo. Itubag po si Lisa mahigala, ingon si Lisa mga kaigalaan sa iyang post mga kaigsunan, ingon siya, I won't argue with you anymore because after all, you're my husband's sister and I respect mommy. Iya pasabot si Imelda. Pero yung mga statements mo, atod pa niya, yung mga statements mo fake, kasing fake ng mukha mong ritokada. Kalma kayo pagkatubaga. Abin ako pagkatubaga nga. Uy, okay yung tubag ni Lisa. Pero pag sumpay pa sa unahan, witik pa sa day. Pino kayo pagkatubaga mahigala nga. Sabi ni Saya, padili na ko makiglalis ni mo. Kay igsuon man sa akong bana. Og nagrespeto ko sa ni Mami Imelda. Pero kanang imong mga pamahayag, piki ka na. Pariha ka piki sa imong naong nga ritokada.
Iyahay lang ni mga higala o boss baos Facebook. Pero karon personal ni iyang kuha natira ni Lisa. Di na kumutubag nimo pero sa ubos mga higala. Witik sad mga kaigalaan. Di na tubag, murabag ka ng sumbagay pa na, di na kumukuan. Pero kalma ang pagka-witik mga higala. Ang ilang mga tubag, kalma. Kaya kining kang Aimee, kalma man pagkatubaga, pero witik sa katapusan. Tanawal kong kang Aimee ang iyang post. Gustong paingayin ni Sandro ang usap-usapang hindi ako tunay na kapatid. Isa lamang ang solusyon. Magpapadiin i-test ako. Kana, period pa diha, okay, gitubag niya. Pero dili igo nga mitubag. Itubag, og ni tubag, ni witik. Ha? Og sa sumbagay pa ni, sa boxing pa ni, dili igo nga ni sagang as kumo. Ni cover sagang, ana. Ni sagang, og ni counter punch po. Baos po si Lisa, may gala, sagang po si Lisa. Pero pag sagang, di po igo, pag sagang lang. Counter punch po, palihan mga counter puncher ni sila. Ikaw man Lisa, mga kaigalaan sa tubag, o tawa, counter puncher mga kaigalaan sa, I won't agree with you I won't argue with you anymore because after all, you're my husband's sister. And I respect Mommy, Imelda, no? Pero yang mga statements mo, diyan na, kana utato kung period, okay na ang pagkakuha na. Di na matubag. Sus, may witik, oy. Ni cover mahigala, ni sagang, unya ni counter punch, ingon sa, pero yang statements mong fake, kasing fake ng mukha mong ritokada. Ang ilang mga post mahigala sa Facebook, kalma kaayo, pulos kalma nga pagka-post, pero sa katapusang sentence, dunay witek. Medyo alegre ng kalakiha mga higala. Pero kung imong i-head on, usala yun. Kini mahigalang kang Lisa, fake na imo, ritokada ka. Kanas ay may mga kaigalaan, nagpa-enhance is ang beauty. Tanaw ko mga higala, parihan ng mga higala ka na mga dato ba nga maka-afford. Sige mahigalag pa kuan, kanana ang parituki ng uban, pa-botox o ang uban magpa-stem cells, no? Kana na dunay ika-afford. Unya, mismo ka sa Imelda day, og moingon kag pa-stem cells mo kana sa Imelda, kana silang kuan, inana na, no? Kadtos Enrile, di ba itong insulti mo sa to? So, kana mga higala, mo na ilang pagabuhaton. So, kini personal ni dapit ning iyang pamahayag ni Lisa, witik nga to ni, kini ang Aimee. Unsay tubag ni Aimee, anak ko musakay sa Aimee, angko na sa bitaw, rito kada bitaw, rito kada bitaw, pero basi unsay witik na po sa ubos. Pero kining kang Aimee challenge medyo lisod ni. Kay og moingon mga higala pag hatag og kini ni ang para ba once and for all mahuman ning isyu nga si Marcos adik. Unya i-refute na may higala ang kang Aimee nga mga statements. Ang pinakalig-on anak nga ma-refute ang statement ni Aimee, dawat si Marcos sa challenge. Nga sige be, magpa-drug test ko, follicle test. Hindi ka man nahilom na mo ha? O mo negative ning resulta ha? Okay na? Kana gyud mo na kung way gitago mahigalas BBM. Straight to the point. Kay kini igsuon may nag-challenge. Ningon sa sayon na siyang solusyon na magpadiin i-test ko. Aron matubag igsuon ba dili. Pero kanang pasangil kay mo man ipasangil mahigalang Sandro og nanggawa sa manang istoryaha daan. Nga dili igsuon be. Ipadin aron mahibaw-an igsuon ba dili. Mao na tubag. Pero ang counter po ni Aimee isa mapa-follicle test po mo, ha? So kung way gitago si BBM para maundang ng istoryaha, kay ang katawhan pong Pilipinon, actually, doon naman sad mahigalay katungod ang mga tao nga masayod unsa gyud ang state of health manghigala sa presidente. May buan po nato, parebas mga dagkong korporasyon ba, ang health manghigala sa president and CEO, kinalang masayod po mahigala ang mga stockholders kay ang ato mga investment din ha. Kay every time doon na change of leadership, doon na ba yung mga kausaban? Bisan sa korporasyon lang. Bisan ka na mga family corporation dekin, ang amahan mo ay president and CEO, pag doon ay transition, anak mahigalag, ang anak na mo medyo doon na po yung mga kausaban. Kay kanang anak, doon na may iyang kaugalingong circle pod.
So kanin ana, so kanin presidente, ang tao gusto pa mahibaw unsa ba gyud ning ato presidente. Sakto ba ni ang iyang state mahigala sa iyang panglawas, sa iyang pangutok, okay ba? Pag address ana nga aron nga period na gyud ang tanan, mawa na tanang istorya, mudawat sa challenge sabi. Sige pa, hair follicle test ko. Ikahuman ani okay na ha? Okay na. Wa na daghang istorya kay mo man inyong gidemand, hair follicle. Straight to the point. Kini kong drug test nang mahigala nga kanarang drug test nga normal ra nga drug test dili man kayo gud maingnon ta makakuan gyud. Mao gyud mahigalay makahatag og konklusyon og nag-drug sa pagkagdili. Kay kanang klasihas drug test mahigala dili na kay mo na kinahanglan i-surprise nimo drug test. Kay dili gani nimo i-surprise, makabantay gani nang imong mga tao diha nga ipa-drug test nimo wa na mag-jogging na nandaan usa ka semana ginagingay. Mo inom na mahigala gatas taman sa ginhawa ada inig resulta mga higala sa kuan drug test man negative oy. Straight to the point. Mo na nga pakalitan ngini mo drug test, gana lang drug test lang nga kanang kuhaon lang sa urine. Kalit-kaliton lang gini mo. Imo na wala kanang mga barangay vitamin o say mag-meeting ta kay naay kuan ana. Pagkahuman mo ingon niya sila din ang gymnasium na yon kay mag-drug test di. Ay kung kalit, i-drug test kag kalit, wa ka kabantay, wa ka makakuha na, kana, muna kanang uban nga, may seminar, uneasy ka na, seminar ta na, magtapo ka na, advance mo na hunahuna ng uban, dahil hunahuna man na iya ay, drug test maka ni. Muna daghan nagpasamangin lain, labi na gina na, seminar ta og, kinini ang kuan, about drugs. Kana advance mo na, utok sila, hunahuna sa na nga, di na sa ko magkatambong, ma'am sir, di sa ko magkatambong ha, kay dunay kuan, mga importante yung mga butang yung hindi magkatambong. Aron di mapis drug test. Kay surprise man mga higala ng inana nga kuan. Magkabantay pa sa iya, surprise drug test meron tong taon ani. Pasumangil na dayon og kuan tong mga adik-adik daan, labi nag naghiwi-hiwi ng baba. Mo nanghid ito daan kay nga kanang di ko motiwas ani seminar kay dunay importante emergency. Pero follicle test, mahibawan ka yun na og user ka yun sa bisag dugay-dugay ng panahon. Mahibawan ka. Mo ni, kani, og dawat si Bongbong ani maong challenge, da. O niya man negative, uwaw kayo. Inapart nilang, ay may. Uwaw kayo tanan nga mamasangil mga higala. Makaingon ka, after all, kanang paghiwi-hiwi sa baba, dili gina konklusyon nga adik. Doon na may iba na hiwing baba. Maritis ba ka, sublaan ka maritis na hiwing baba. Doon na po iba niya hiwion yung daan o baba. Pero dili sa drugs. Pero sagad man sa maghiwi-hiwi baba tungod sa drugs. Mo na tinuod mga sukit paminaw mo na nga ang mga tao maingon yung addict ni BBM. Pero kutobra sa duda. Kutobra sa duda. Ya hantod niya sa ay may naginisulti mahigala medyo makaingon kagayay murag lahi na ning pagkaistorya hada. Nga igsuon na maginisulti mga sukit paminaw. Straight to the point. Anya karon si Lacson mga kagalaan bida ning pamahayag na dito goods plenary mga sukit paminaw. Ang iyang mga pamahayag mga sukit paminaw. Ato ning tatagag pagtagad mga kagalaan yan ni-resign si Bersamin medyo kuan siya ha. Kana na ang seryoso na mga panghitabo mga higala dito sa palasyo nga si Bersamin ni resign sad og kini si Olaybar ang umangkon sad nga Bersamin si Adrian og si Pangandaman nga nang resign mahigala sa ilang katungdanan dili ni basta-basta doon na gini mga nangatandog diha mga sukit tigpaminaw diha sa inner circle sa presidente. Straight to the point.